meron diri sa Lapyahan sa Katadman kay mao ni akong anak kagisipon ligo mig dagat mo naman ni na kuan karon nga maligo mig dagat. Tambal ang kuan kanang tambal ang dagat sa sipon ug ubo. Yami karon sa Lapyahan sa Katadman. Hello guys, kaligo na gid mi og dagat diri sa kuan ay sa Lapyahan sa Katadman. Para mawala mo mga sipon ug ubo. Layo ra day ka jay ay. Ulat sa kay kani nagsugod ng video mo ni ang kuan view guys sa Lapyahan sa Katadman chat. Pusing di agaw. Isa ba? Sa'yo lagi mo naligo, ano? Hello guys. Hello mga ka-lifestyle. Manguli na ni sa mong pagpangaligo. There is a Katmon. Malapyahan sa Katmon. Mani akong anakin guys. Ang
Ang masuya madad charot. Tara. Ang dawin namin sa among mansion. Ah, hello, wala namin sa among panoy. Muni siya ang highway sa Katadman. Hi, Jai. Jai.